Ayong buntag, alas 9 na buntag. Salamat Lord, salamat gihapon. Kamata ko rong adlaw. Kita alas 9 na kuning. Ako'y planong magawas. Gawas na lamang ko kay tigad yung apo lagi na. Kalit mo naman og message na ingon nga palood ko ng giga kay nasa eskwelahan. Kay mga bilasyon lagi mi. Ang bibi gabi dugay na. Tog abot tag alas 2. Manong ako nakasadog gawas gani ha. Karon pag gusto ko gawas. Alas 9 na naglagiti nagkainit. Kay ang panganay nga Pusbohol, eskwela estudyante Bulhay. Di atos niya ang adlaw ni hanso magpaload like kuno giga 50. Dahil sang adlaw na paminawa kay ako mo gawas. Karon loy po din na siguro i-search. Kay kato silang bahay ni di man ni mga dugload bata kay naman ni sila wifi mo nang pagusram dugog gawas. Init na kadto. Good morning dung tanan. Mers and family. Salamat kadto sa imong mensahe. Sa bahin sa imong bahin sa istorya di mo ingat ka nga imong operasyon ni abot nag 20 years. Salamat kadto sa message sa imong mensahe para na. Salamat kadto ma'am Jit Mendoza. Good morning. Kamusta mo? Luluban din. Good morning po. Katong niingon gahapon, Ma'am Yuning Ayop. Good morning. Siya nga pasusi ko nagdoktor agang samad kay masig paak kaya okay ra lagi ni. Lado ras tinai. Dara mas tiil. Katawa lang man yatang mga kuan. Nga inagmayng nagpasalipod ko daris kuan kanang hugon kay init lagi ay kaning under lagi sa tang mga apo bitaw kanang pang sa kapo na ha mo hilig sila mo ingon ha mo message si Kia di man to mga jog load kay na may wifi sa ila di putos Kia magdag sa eskwelahan na to silang bahay na mapayawa pa hisang mamala. Muna kanina nga po nga panganay mura jadi para jigun si Kia para jigun pod pero di man ingon nga mga duglo kuan pero kani para jigun pa ding apo ha estudyante dik Bulhay. Shout out ko dias Bulhay Nurize nanay imong load tigkuling man po ni hiza og kuan tigkuling man po ni sa ahang pajag ining uli amalang sugoon nga liliya pag atong pajag kay arong izawat na laman. Good morning guys tanan lagi tiag kainit kay si Mana Santa na hapit. Ma'am Siri Ulrich good morning. Ma'am Almalim good morning diha ma'am ayong adlaw. God bless ni Idina Urada Kanyiti diha sa Liti. Good morning ma'am. Harvest na kasi imong humay diha. Kakaanad sa kag humay nga bag-o. Og diha sa Bohol nila ni Cirilo Marcelo Cirilo Yualoy man to. Marcelo Castañares sa Tagbilaran. Good morning. Kamusta diha sa Tagbilaran? Shout out ko diha sa Puok Pantalan nila Bikay Delpin Sibada. Good morning. Og ni Mark Joseph Cervantes. Good morning diha. Agaw Cervantes Alma. Nakas BPO sa Bulhay. Good morning. Kamusta mos? Og nila ni P. Macabalo Bilma Macabalo, Jit Mendoza, Laila Amid, good morning sa tanan. Ayaw mo kabala ka sa ang pinakan sa Sigbin, kay kaya ra lagi ni. Bitaw, Sigbin pa bito nagpak na ha, wala yung takulon. 24 hours ra bitaw ng Sigbin siguro, bitaw. Istorya ra na, Sigbin Iro. Pawas kalaay. Pawas ka, kuan, kay
karon bitaw bilasyon jud hinuon meron wala bitaw pusman do hinuon makagawas kay si dengek tong among bibi natural man lagi unta pod pero hangos unta pod upo nga mag sandig-sandig unta pod magdididi man sandig mo sila pug kuan walo sa pug kay bilasyon maglabad ag uway tug agwanta kay di man na pwede pod ma say pa puli haghawid di man jud pwede kay adto masuso suso may maglingaw. Good morning sa tanan. Good morning. Dunay tingog sa langgam. Danak sa likod bitaw ko daring kupong-kupong. Ama po'y kupong-kupong. Dari. Good morning sa tanan. Good morning diha ni Triple Brothers. Kamusta? Ingrasya. Init na dari. Gibingaw ko ni mo tinod sa imong mga mensahe na ugwa pa kaning balik diha manguliin tatag buhol banding tatas buhol mo adton tatas trending karon sa Chocolate Hills sa Sagbayan di dito Chocolate Hills Sagbayan dito Grace kato imong ipangutana gatong batong puti pwede na punta dito mulaag saan mo paglaaga nga na amang balik magkagalit bis kay matutong sabot palpak magimong atang sabot pero okay ra magat gihapon ko palpak sa imong atang sabot pero si Maninay wa pa kay baog kanang ikaw ray mag follow up ni Maninay og muli bag buhol ug ano sa jamo uli kay di ko ka kontak ni Maninay si Longlong ray kontak ladyo pa mo adto pa pud atos injo message sige message si Longlong pati Biboy sige pangamusta nagharam tatag likod ram tatag gipuy-an datos Cavite pero kung saan man nga busy si Lola basta Lola mo na jud na bitaw katawa lang niya tag mga tang kahimtang karon naglagi tiag kainit diya shout out diya ko diha sa Valencia nila ni Amy Salis silingan sila Amy Salis ug ni Ma'am Almalim kamusta Valencia poblasyon nadya sila ang mga sakop ay suon og ang anak nga nas likod sa munisipyo sila si Naas Kaplo de Lisa hinihinay na po kuruguli kay grabe initan na alas 9 pa maranta pero grabe init naglagiti wala nun po dari mga sigbin ron kay nang hipos na agmang sigbin kay ko ana landong na o init na landong na hinuon daw makalipeng ag init lipak sa puno-puno sutat ko diha mensahe Rosalina Gonzales sa Marilao, Bulacan. Good morning sa imong trabaho diha pa extra ako bitaw din na pa extra ako sa imong trabahoan kay kuan na grabe ng krisisa extra ko diha kana pang sakto-sakto pod nga maka mamisupod ta bitaw di laman jud ka mo share din ang imong trabaho gun sa imong trabaho diha pa extra ako way extra income para maka extra income pod ko diha lina kay nalagpihang apo mga juglod basig nanginahanglan ka dihag kuan trabahante pa extra ako kay aga mapong sabot-sabot pod na Sir Milita palpak pag amang sabot-sabot naman may nga maninda ko namigistak sa terminal sa Edahang Bana sang trabuhan type C sa Bucor bao na hanaw man murag aso nawa naman mo mensahe pinapukad lawa ko makaadto para kog mukmuk na ring biyason wa ko'y laing ika balita karong adlaw salamat kanunay sa tanang naglili katuwa na mahinganli ug manapudto po na mahinganlan kay kaning tigwang na ulyanin ng tigwang di na makahinumdum sa mga nagmensahe lakpan na naman mong tanan salamat
Yung tanan sa pirming naglili sa ahang kuan. Pajag way wa po eh. Usak to mga gipuan pod, sorry pod. Sorry po sa mga taong nanggi kuan ra. Wa man ko nang bitanamad sa labas sa kinabuhi. Panakot ba, panakot ugutan. Mao naman ang mga tao karon, daghan ng mga panakot, daghan ng mga hanidiha pang upload sa Facebook. Kita-kita na po ta sunod, amping kanunay, tanan. God bless. Gasa mo dapit sa kalibutan, amping kanunay. Salamat kanunay sa kanunay pagtimbaya. Musirit na kog uli kay naglagay tinagkainit. Pagtungatang puna-puna daan eh. A few moments later. Ibatong mga gabi eh. Murag kabag, gagamang bata, lala, sige ngot ng nanay ni kagabi eh, hello, morning, makarap, morning na, sige ay, bakod na, tawagas tatoy. Tawag mong tatoy. Hindi sounds. Kiyam-kiyam na. Oh, na, ito na.